Ikaw kasi pamakala dari ha. Karon mo, tilawon di kang bata ka. Men! Tabang, men! Ay, yaya ni makauli tagi kan abroad oy. Asa na kato sila MJ og spunky karon ba? Ako tong kuan ba i-surprise na ko to ba? Nga nakauli ko ning balayaw pero wa sila kabalo nga agi palit ako ni. Ay gikan matag abroad unsa na matay kwarta. Basig na makita na ko sila karon. Igo sa gubay. Oh my God! Wow! Kita sa akong pagkagon karon oy. Disco kay hangin niya. Mingaw baka nang medyo saba sa palibot oh. Sa milingaw ka pulingaw kung ba. Kita mo yung tuhanan ni mo. Sa gym dyan ba? Pak! Huy! Magaling kang kupal. Uy Min, ayo kay naka. Ay apong ka nagbag-o ba? Bataa ka, nyakis yung hatog karon ba? Ang damay nga bata ka. Di na paabot ni mo ba? Dahil sa akin, hindi chika niya ba? Papa kayo. Apong ka nagbag-o ba? Manyakis yung hatog karon. Ang damay. Gago ka na! Li ka na. Bantay namang guro ka na. Sabihon nga. Taas kig buhok ba niya, Morena. Ha? Ugay, nabi ko nagbangko ba amin? Biyaan ako ng mga bisyuhan amin. Pero, goods ba ka ng chikaan na piti, kina? Sabay skuan ito ah. Klaro na to. Kapag mahayan ni. Simpakaw na po niya. Sige. Basta last na ni. Basta piti na di kaning chikaan ni. Sabayan ako ni Chikuchik ni. Agri ka sa plano, saman. Tara. Awamin. Wala, gawin sa mo amin. Sabihon. Oh my God! Di aja rin talaga na Morena. Lagi at kaawi. Mantay ka unya. Maligo na paingon. Yara. Pipi kayo. Ani akong kuan, yung napalit ako nga skincare ba. Stingan ako ni be. Ay, saba. Naligo. Gago ka ba? Pak! Nanda ko guwapa. Di aja si Kaa. Naklo. Uy, uno. Sabay, nagiging ka din. Tubig. Ito ba? Pak! Oh, una. Asa na ka to sa Bogart ba? Eskwela po nung mata, ayun lang, masurprise ko sa'yo, nag-abon, ako driyamot lang, atiman ko siya gagaw. Nakusa mo dyan yung! Atay! Kargando naman inimin! Mananap ka! Basta yung plano, palbang na pakaw mo yun! Na, diya ka! Ampay mo na kisag mo! Ikaw ni sig pamakla, kaya ka muna ito ha? Ayaw, Paul! Bata pa ko, Paul! Ikaw kasi pamakla, dari ha? Karon mo, tilawon di kang bata ka! Men! Tabang, men! Kita, oy! Tagam! Wala ampay mo! Bukbuka na ko!